Ani akaroon ang tingog sa Kabisayan ug Mindanao si Attorney Ruben Canoy sa iyang perspective. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga higala, kumusta? Hangtod karon, wa pay tubag sa pangutana. Kung aduna bay laing mga planeta nga sama sa atong kalibutan, o kung ang mga mulupyo didto, parihas ba kanato? Apan bisan pa kung wa matugkad sa mga astronomo o siyentipiko ang misteryo sa universe kung kawanangan, daghan na ang kumbinsido ngang atong kalibutan giduaw sa mga langyaw nga tagalaing planeta. Ang ilang pagtuo miturok tungod sa mga katingalahang hitabo sukad pa sa karaang mga panahon. Ang gitawag nato karon og UFO, kun unidentified flying objects, sa ato pa wa mailhing mga butang nga naglupad sa kahanginan. Namatik dan 214 ka tuig sa wa pa mataw si Hesukristo. Nakita sa mga Romano sa Italia ang kahibudngang mga sakyanan nga nagsiga sa kalangitan. Kini gisugilon ni Livy ang tigsuwat sa kasaysayan sa Roma. Kapituan katuig sa wa pamataw si Hesukristo, giatake sa mga Romano ang templo sa mga Hudeo didto sa Jerusalem. Dalawa sa gubat, ilang nakita sa kahanginan ang mga UFO. Nagdilaab ng mga karwahe, sakay ang trupa nga wa nila mailhi. 150 katuig usab human mamatay si Hesukristo. Si Hermas nga igsuon ni Santo Papa Pio I nakakita og UFO. Mura kunog kaldero nga 30 metros ang gilapdon. Di kolor ang mga suga sa ibabaw og ang lubot nagsila-sila. Sa tuig 1561 dito sa lungsod sa Nuremberg sa Alemanya, nalisang ang katawhan sa kalit nga pagtunga sa mga UFO. Ang wa mailhing butang nga naglupad, lingan usab kuno ang purma ug nagkadaiya ang kolor. Adunay puti, itom, pua, kun red, orange ug blue, bughaw. Sa ilang mga kilid, mitoy hakaw ang mga kanyon ug dayon naggubat sa kanginan. Sa tuig 1609, nakita sa mga Koreano ang sakyanan nga murag palanggana. Sayang pag-agi, paspas kuno kayo ug inubanan sa dogdog o kilat. Ang lingen nga UFO, kalit nga misulbong ug nahanaw sa kapunaw-punawan. Sa Hunyo 24, 1947, usa ka piloto nga angan si Kenneth Arnold naglupad sa iyang aeroplano itaas sa Mount Rainier dito sa Amerika. Nakurat siya diyang gilabyan og siyam ka UFO na may haguros sa gikusgon nga 1932 kilometros matag oras, 1932 kilometers per hour, labaw sa gikusgon sa commercial jetliner na mulupad og 885 kilometros lamang matag oras. Kadto moy unang UFO nga nakita human sa ikaduhang gubat sa kalibutan. O gisundan dayon sa daghan pang mga report bahin sa unidentified flying objects. Tungod sa asoy ni Kenneth Arnold, nga ang mga sakyanan murag platito, ang UFO ginganlan dayon sa media o flying saucers. Sa Pebrero 20, 2011, ang mga mulupyo sa siyudad sa Vancouver, Canada, nagubot diyang nakita nila ang nagkidlap nga puwa o dinurado ng mga suga. Sa alas 7 sa gabi, milupad ibabaw sa siyudad ang UFO na matod pa nila giribitihan o mga suga nga berde o puwa. Nag-ikis-ikis ang iyong lupad, apan hilom kayo ang makina. Mga retrato o video ang gipada sa mga saksi sa media sa Vancouver. Apan gisalikway ang tanan sa mga eksperto o siyentipiko. Dinhi sa Pilipinas, ang mga UFO nakita sa Las Piñas
sa Metro Manila o dito usab sa lalawigan sa Bulacan sa mga tuig 1993, 2000, 2004 o 2011. Sa tibuok kalibutan, sa Amerika, Europa, Africa, Australia o Asia, dili maihap ang mga taong nakakita og UFO. Ang uban kanila nagsugilon, nagidagit sila sa mga aliens, mga langyaw, gikas laing planeta, o kibuhian lamang sila, human susiha ang ilang kalawasan. Ang mga biktima, matarong o kasaligan, dili mga bakakon nga tao. Apan ang ilang mga kaagi, wa atagig bili sa mga autoridad, sa mga gobyerno, o sa mga siyentipiko, sa mga kanasuran. Kung nga no, wa nasayod. Kini si Attorney Ruben Canoy, na manamilit no sa bumingon, ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat ug hinaot nga ang Dios magauban kanatong tanan. God bless the Philippines. Ang panahong nga inyong nabati, kaugalingon ni Attorney Canoy, walay kalabutan ang istasyon o ang mga tigdumala niini.